Hingpit na giproklabar sa City Board of Canvassers CBOC ang tanang sakop sa Team Asinso sa Osamis City human nga maangko nini ang landslide nga kadaugan sa May 9, 2022 elections. Ikan si kandidato sa pagkamayor, vice mayor ug ngadto sa mga city councilors dili ang bidaog sa nasangpit nga piniliay. Gihimo ang proclamation of winners Mayo 10 sa may alas 8:35 sa buntag pidagi ni City Election Officer Attorney Ramil Acol. Nasayran gasukuhay sa unang gidahom ni Acol nga wala pay alas 12 sa tungang gabi maproklama na sila sa mga mananaog apan tungod kay adunay duha ka vote counting machines nga naguba hinungdan nga dugay na human ang gihimo nga pag-transmit sa mga resulta. Si incoming City Mayor Henry Andy Waminal Jr. nakakuha og 61,999 kabutos batok siyang kaatbang nga si John Soy Lee nga adunay 19,687 kabutos. Samtang ang nagpasubli nga vice mayor nga si Simplicia Nere adunay butos nga 52,337 itandi sa kaatbang niini nga si Matronilo Cartaginas nga adunay 12,704 kabutos. Ang midaog nga mga city councilor sila si Lorly Fuentes nga adunay 59,544 kabutos, Katkat Lim adunay 56,748 butos, Cecil Ku nga adunay 55,027 butos, Arche Romero 53,918 butos, Dinky Suizo 53,734 butos, Daniel Lau nakakuha og 53,581 butos, Junjun Sakin 52,855 butos, Mars Tapayan 52,536 butos, samtang nakakuha si Nining Linsat og 51,018 butos o si Saulo Salvador adunay 49,819 butos. Sumala pa ni incoming Mayor Indy Waminal nga unsa man ang mga nasugdan nga gihimo sa iyang igsuon nga si incumbent Mayor Sancho Fernando Ando Waminal nga mauusab ang incoming representative sa 2nd District sa Misamis Occidental iyang padayunan. Iyang gisaysay nga kini naglangkob sa free hospitalization, pagpauswag sa dagan sa ekonomiya sa Osamis ug apil na nini ang pagpaligon sa peace and order sa Dakbayan. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.